atong dawaton ang lain nga mensahero karon nga puna, no? Usa ni siya ka Catholic Faith Defenders nga si Brad Brad Veritas Dunduyano. Selbert, no? Dunduyano. Rather Selbert Dunduyano, no? Nya nailhan po ni siya sa kanang palayaw nga Veritas mga kaigsunan. Nya karon mo siya na ang kanang mamulong karon. Nya tagaan nato siya og 15 minutos. Go ahead, Brad. Okay, daghang kayong salamat nung atong anchor si Brother Edgar Oceana, si nanay nga kauban ako sa pagtuo, ang atong technician karon nga naadri sa atong tapad yun, si Danny, ang atong station manager si SM Edgar Dagumo ug uban na sa tanan nga mga radyo man diri sa Remedipolog, si Brad Ruji po di ay sa gawas o katong usa nalimot ko sa pangalan. Nay naabot? Dili katong naanadaan dito. Murag si dili po Kuan? siya mo appeal diri. Murag naala siya sa kuan. Katong sunod nato nga programa. I see. Okay. So mayong hapon nato tanan. Okay. Now mo pasiuna sa kuan ni Brad Edgar o mga kauban nako dinhi o kini bang pagpahinumdom ba nato nga no unsa may kabililhon aning kaning maminaw galita radyo. Kay kumbot na unaon natay mga buhat labi na Domingo unsa diha nga labi na kung maghuna-huna ta sa ato rang kaugalingon ba personal nga maglipay-lipay lang ta. Murag munana gyud. Mahimo man nga suri ra kog boulevard or kung malingaw ba ko og kanang ug nabaghay ka ng tari-tari ba gulang-gulang. Moadto ko dito. Okay. Or diba moadto ko sa dapitan kay na may sinihan dito. Na may tabo. Dagan kay ba? O asa lang ta malipay personal. Pero kitang tao god rational man dada yun. Dili man ta ingon nga wala tay kana bang huna o sani kana bang gihangad ambot pasabot na amagod tay creator nga kinahanglan ilhon kay dili man ta nga maingon ani lang mutunga lang ta nga way gabuhat nato wala gabuhat. Unya bisan gani kining atong kinabuhi karon kung asa ta nalipay dili man ta malipay og wala po na siya. Di ba nga gabuhat nato. So salagda po sa maayong pangunahuna nga kinsa may naghatag sa ato mga gikinahanglan, so maghuna-huna po ta niya. Kana gid siya may the first gyud nga unhon siya sa pag-alagad. Then hinumdum ko sa akong murag relative nako di lang nako hinganlan to respect him nga mag-chat pud mi gali diha sa Facebook. Then dili ba siya Katoliko. Agnostic siya. Then mauli magsige mig discuss. Dayon ang iya lang gyud nga dili manggod kini angay pud tuhuan ning atuwa dayon kay wa man kuno tay ebidensya nga naabog kuno i Dios. Ako sing giingnan nga depende siguro kung unsay imong definition sa ebidensya. Okay. Para nato no ako siyang giingnan nga kining pagkaanian nato kining kalibutan katanang mga butang sa universo sama sa bulan adlaw dili man gid po ka makaingon nga mutungha ra nagiya nga way gagamana sa ato ba na creator. Pero mayngon siya nga pero gyud sa man iya mang gipasabot og medyo lahion po niya ang lahi po siya kanap siya mga technique ba unsaon pag iskapo sa unsay atong mga argumento. Dayon siyempre ilan man po nang gitun-an. Mo na ang niingon ko nga siguro ang imong hunahuna nga kinahanglan gyud siguro nga makita nimo ng Dios nga gahimo gyud sa kalibutan ay pagka mutuo gyud. No, by the way ato sang i-defining unsa ning agnostic ug atheist no kasi kalainan ana. Ang atheist dili gyud mutuo og Dios. Ang agnostic dili sila moingon nga naa gyud, di po sila moingon nga
wala gyud. Ato pa mura ba og dili piho ba? Sa ato pa walay piho nga Oh. Di sila kaingon nga wala gyud. Dili pa sila makaingon nga naa gyud kay nagkinahanglan og ebidensya. sa ato pa to see is to believe sila. Maingon ana pero kung magdebate mi dili man pod necessarily nga ingon ana ang definition sa ilang panglantaw kay bisan kuno nga ingon nga dili gyud makita apan kung klaro kay siya bang evidence nga naa gyud so mutuo po sila. Okay, moingon man sila nga kay gigamit man gud natong argumento na nga di man na but pasabot nga kumo di makita nga wala gyud na kay para sa nang kurente di mo kakitag kurente pero na man gyud. Minana nga logic ba no? Then ako po siyang kitagaan og example wa nga pananglitan na ay gipusil. Na ay gipusil. Then wala ka kakita sa gapusil. Dili ka mo ingon nga away gapusil ana kay wa ka kita sa gapusil. Murag no na. Moingon po siya nga dili man pod. Di man pod maingon ana gyud nga kinahanglan gyud makita gyud namo nga akto. Basta kay maklaro lang gyud ang ebidensya kuno bisag dili ingon nga makita ay na gyud sila mo to. Pero mo lagi nga ma-define ra gihapon na sa to see is to believe. To see is to believe gyud sila. Ya ako siyang gitagaag bersikulo ba atong sa San Juan 20, 28 ug 29 nga ang gusto man gud sa Ginoo kitang mga tiyes labi na kitang nagtuos Biblia. Ang atong Dios God dili man gud siya gusto nga patuhuon ta niya tungod lang kay nakita na to siya. Motong giingon niya ni Tomas ba nga, Tomas, nituo ba ka karon kay nakakita gyud kanako? Bulahan kadtong nituo bisan wala makakita. Sa ato pa bulahan gani. So sa ato pa di ay kini diayng pag-ila nato sa Dios dili day nato sa ibasi ba nga sa ato bang barometro nato siya ilhon ba? Nga moingon ta nga motuo lang ko sa Dios kung sa ingon aning paagi siya magpadayag nako. Magpadayag. Motuo lang ko niya kung makikistorya gyud siya nako. Or makita gyud nako siya. Na dili mo gud na di man nato mabutan ng Dios og sa unsang paagi siya magpaila. Tinuod. Di ba? Now kung kita god mga Kristiyanos pero Brad, putlo na ko gamay. Pero mutuo sila Biblia. Dili. Dili gamar. Dili gyud. Gamar ang tao. Hindi yun, dili po sila makaingon yun nga inspired yun nga kanang gitawag og Dios nato. Kay kanagaling pagtuo nato og Dios dili manggali sila ka ingon yun nga naa ni ebidensya nga naa gyud. Di sila moingon nga wala gyud, di po sila moingon nga naa gyud. So kinahanglan pa ko no og ebidensya unsang klase sa ebidensya po ako nangutana man ko niya unsang klase sa ebidensya nga ay sila motuo. Okay. So mo na nga ingon ko nga kung ingon ana ang inyong stance sa agnosticism, kung dili ninyo usbon inyong baruganan nga ingon ana, sa akong analysis, mga matay lang gyud mo nga dili gyud makapiho nga naay Dios. Kay ang buramag gusto ipalutaw gud ninyo nga kamoy magbuot unsa nga klase nga ebidensya nga makit-an ninyo ay ha mo mutuo. Dili man gud yung nana ang Dios. Ang Diyos sa atong pagtuong Kristohanon, nagpaila siya pinaagig revelasyon. Unya, dili gyud na ingon nga kita tanan makakita gyud unya. Nga munaog siya, dili. Nasa Hebrehanon 1:1 nga to sa 12. Sa panahon kuno sa karaan, sa daan, nakig-istorya ang Diyos pinaagig mga propeta. Sa kaulihing mga adlaw, but pasabot sa atong panahon sa Kristyanismo, nakig-istorya ang Diyos pinagi sa iyang bugtong anak. Motong ikaduhang persona niya, ang pulong nagpakatao si Jesus Christ. So mao na nga dili na ta moingon nga hala Dios amahap naog diri. Karon man tuo sila. Ang paagi sa Dios, iyan namang napadala iyang bugtong anak. So kung maminaw ta ning iyang bugtong anak, sa marang naka-istorya na to siya. Unya kung mingon ta nga wala namang putos Kristo, mo bitaw nga atong susihon og giunsa ni Kristo diha sa balaang kasulatan atong history sa Kristyanismo giun sa niya nga ang mensahe sa Dios madangat nato. So dili man siya magdugay pud dire, mo nang nagpili siya mga apostoles nga mo padayon katong ningon ba siya nga
maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. O, kanang pinadala sa amahan, mo manay modala sa mensahe sa Dios. Nya mao na si Kristo nya. Si Kristo gahonaw na siya nga di man pud ko ingon nga magdugay diri. Mo nang magpili pud ko pilion pud mo nako para nga og wala nako kamo na mo padayon. Katong iyang mga successor. So mao tang mga apostoles. Unya ang mga apostoles pod Nga wala na po sila. ila po gimanduan pod sila nga magtudlo pod sila. Mag-preach po sila. Nga ilang mga sumusunod. Sa to pa na pag-authorize ba? Sa ato pa naay kutay. Naay kutay. Nagpadayon ang maong kutay. Kanang gitawag og paghatag og otorisasyon. Kay niingon si Pablo sa Roma 10:15 nga ingon siya unsaon man kuno pagsangyaw kung wala siya gipadala. So to pag i-authorize. Now giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga apostoles, personal gyud nga iyang gipamili. Dayon ang kung tan-aw na to ang Biblia, kini pud iyang mga gipamili kung mag-authorize pud sila mga sumusunod nga magwawali, pinagi og ordination kanang pandong sa kamot. So makita na to nga kining mga gi-authorize nga nagdala sa mensahe sa Dios kadto ning mga gipang-ordain, gipang-pandungan sa kamot. So tan-awon din nato sa history kinsa tong gipandungan sa mga apostoles. Dayon kinsa pud tong gipandungan sa ilang mga pinandungan kanang grupuha para nako di ako makig-usa. Kinagi diha ang authority. Kay kung ang atong basihan nga mo, basa lang tag Biblia, then ugon siya atong nasabtan mo, ingon ni tag authorized na ta. Mo man ay nahitabo nga nadaghan ning relihiyon. Kay iya man tag interpretation. So mo na nga, siguro na pila na to ka minutos, Brad? Marag, taas-taas niya. Sige, padayon lang. So mao na ang kuan diha. Dayon ang wais ra ba kayo aning demonyo? Kay magtakuban sa kahayag pod. Di ba? Di ba niingon ni Pablo nga magpakaanghel sa kahayag. Mao na nga ang iya pong mga mensahero magpakaanghel pod sa kahayag. Kung nikutlo si katong yawa o tudling sa Biblia, kining iyang mga successors, mga sumusunod. Mensahero pod mukutlo og bersikulo. Pero timan na to nga ang paagi sa yawa kung mukutlo og sita sa Biblia out of context. Muna gyud, klaro gyud. Di ba? Tagaan mo na akong example ha. Katong di ba naato sa pangpang nga iyang gitinta lang Ginoo? Ano mo man to? Sa kwan sa niana gani ang yawa nga kung musimba lang ka kanako o musunod sa akong mga sugo, kining nakita nimo sa tibuok nimong mga mata, akong ihatag diha kanimo. Kung musimba o mulod ka kanako. Niingon man gani ang Ginoo, ayaw tintala. Ayaw pagtintala ang imong Dios. Yes, dayon nikutlo tong yawa og sitas. Katong niingon siya nga. Murag sa Mateo kung tinuod kang anak sa Dios. Ambak niya ng pangpang. Kay giingon man. Giingon sa balang murag na sa Old Testament. Murag sa Salmo ba na or basta na sa Old Testament. Gikutlo siya wa siya nga. Giingon man nga ang anak sa Dios kung mahagbong dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Muna gikutlo. So, wingon ta nga out of context kay dili man to angay gamito niya. Kay tintasyon man to iyang gihimo. Gigamit niya ang bersikulo sa dili maayo nga paggamit. So kana bang tawag kana wrong use sa bersikulo. Sa laing pagkaistorya out of context kay gigamit niya sa dili mao sa pagtintal niya sa demonyo. Nga dapat didto lang siya mo alagad. Sa Ginoo. Sa to pa kung imong palawman tong istorya, Brad, nga kung musimba lang ka kanako, ihatag nako ang tanan nga siguro to sa material nga material nga gikinahanglan tanan nimong nakita, mga unsay imong nakita. Sa to pa material. Nya karon kay naa may nagtudlo nga gipadako gyud nila nga sila gitinuod kinang hatag gyud sila anang kanang gikinahanglan sa material. Mao lagi. So dili gid ta makaingon nga kuan kanang forget kay nanghatag na siya kana ginagid sila may tinuod. Pero na ako'y nakita ani Brad Edgar nga sa ako pong study ba sa kanang sa moral philosophy kay kami gud sa Katoliko labi na amo mga pari before gyud sa theology na may mo eskwela pa mag philosophy no before gyud sa palawom na ba kay sa philosophy god mayon sila nga ano philosophy no dili depende sa philosophy na philosophy nga dili maayo napoy maayo okay kanagong pangunahon na mga rason ba ang philosophy usa sa gipokus ana kanang moral
Moral. Oh, may sense ba? Moral. Oh. Unya ka na agong balaod, labi na ka nang napulo kasugo, moral man na. So, kung ang philosophy nag-discuss ana, related siya, so dili daotan ang philosophy. Pero bantayan po nato kay naay philosophy pod nga kanang nagpalayo nato sa Dios. Ang but na ko ipasabot, Brad Edgar, kini bang masayop ta, dili na duha ng kaklase. Naay nasayop kang kahibalo kang sayop gyud tong nga imo yung gipadayon. Doon na po Pero naapoy nasayop kang wa ka kahibalong nasayop ka. duha gid siya. Oh, di ba? Kanang duha dili guilty ang usana. Dili. Guilty ka kung nakahibalo kang sayop ka unya imo yung gipadayon. Pero kung blind ka, ignorante ka, wa kang kahibalo nga nasayop ka para nimo nga insakto ka, nasayop tuod ka pero kay wa magkakahibalong sayop to para nimo insakto man to, dili ka guilty. Dili. Muna gitawag sa philosophy, moral philosophy og honest mistake. Honest mistake. Honest mistake is not considered to be a sin. Dili na siya sala. Oh. Mahimo lang ng sala kung nakahibalo na ka nga sayop na o niya imong yung gipadayon. Kana mo kuan gyud ana. So, agree gyud ana. Katong imong giingon ganina nga naay mga nagmensahero ron nga nanghatag unsa diha na kung para nila insakto sila, wa sila masayop ato. Kung nasayop manggaling sila kay naay murag sa ato pong analysis ba nga naay murag buslot ato. Naay kakulangon pero wa silang kahibalong nasayop sila. So we cannot judge them nga guilty. Guilty. Honest mistake. So sa moral analysis, pwede natong kutloon tong gipamulong sa Ginoo ba nga amahan pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. So kadtong sa to pa naay mga ignorante nga tungod sa kaluoy sa Ginoo nga dili sila malayable, dili sila magilty. Ug tungod kay madala sa kaluoy sa Ginoo kay dili man sila guilty, posible gyapon nga malangit sila. So duha siya ka duha siya ka klase dunay nasayop nga kabalo sila nga sayop niya ilang gibuhat. Then duna poy ilang gibuhat nga sayop gid to pero wa gid sila makabalo nga sayop. Teka, muhatag og example ha. Kay mura parang kanang maikag po sila. Panita no, kining ato mga igsuong piniling nasod. Daghan tang mga amigo nila niya, mga buutan, mga mayo. Para nako di man ko makaingon nga kung nasayop sila no base sa akong pagtuon. Nga gituyo nila ilang sayop dili ko kaingon. Pero dili po ko ka sigurado kay wa po ko kita sa ila di man ko Diyos nga nakakita silang unahon nagkasing-kasing. Now, parang dili ko masayop og judge nila, di na lang gyud ko mag-judge kay dili man ko Diyos nga nakakita sa ilang kasing-kasing og pagbati nga gituyo ba na nila ilang sayop. Ginoo ra So, ginasayod. For the sake of the doubt, maglikay lang kog judge nila nga guilty sila. Ang Diyos ray maghukom nila ana. Kung kinsa tong naka sala gyud nila tunuyuan o kinsa tong nasayop lang nila nga wa tuyoa. Apan sumala sa imong giistorya sa unahan nga ingon ka nga pananglitan daghang gatudlo ron nga ang ilang gipanudlo out of context. Ma-apply gihapon tong duha ka rule. Ma-apply gihapon to. Na may makapanudlo ka nga nasayop lang yung kag-interpret. Nasayod na sila. Nasayod na nga wala na. Di mabasa sa Biblia. Yang anong gipanudlo man. Apan knowing, di man ko ta kahibalo kung mo na nasantop silang unahuna. Na di ba? Kay di man ta kabasagod silang unahuna o kasing-kasing. Kay basin bayag huna-huna nila nga sakto sila. Mao gito ilang interpretation nga para nila insakto. So, we cannot judge them guilty nga tungod lang kay nasayop tuon sila para nato sa atong pagtuon pero kay wa man silang gatuong sayop to kay sa ilang pagsabot sakto man sila. So dili ta ka condemn nila morally nga guilty sila. Di ta ka conclude. So mao na na nasayop. Ang tinuod jud kuno nga guilty kadtong nakahibalo na gyud sa iyang sayop unya ipadayon gyud niya. Napadayon ang iyang buhat nga sayop. Pananglit nakabalon na karon nga kining imong pondok dili gyud ni original nga gitukod ni Kristo. Dayon kinahanglan ang ato gyung palabihon katog yung original. Na kay nakahibalo naman ka nga dili ni original imo din nakahibalo naman ka sa original so morally moadto gyud ka sa original. Di ba? Kay paras ra gud nagkwarta nganong upili man ka atong fake nga dito gyud ka sa original.
Di ba? Oh. So kung upon knowing sa imong pagtuon nga kining imong grupo dili gyud na tukod ni Kristo. Unya nakahibalo na karon kay nagmensahe po ning original gyud. Nga kani mo'y tinuod nya di gyud ka mo pasakop dito kay amo sa kay imong rason. So kana mo'y denying the Sa truth. rason dayon siguro basin matandog pud ang garbo. Mm. Kaya ang tao na manggigarbo. Oh. So mauna dayon mauli daghan kini napamay musulti po day Edgar then mobalik lang ko kung napay panahon inighuman na sa to mga uban pa dring wala ka istorya. Okay na, itong nadungog no, salamat. si Brad Selbert Dunduyano sa kuan to siya sa FD kon Catholic Faith Defenders mga kaigsunan.